Inigbalik sa Ginoo na nakay perfect mga igsuon nga kinaiya. Kaya sa panahon nga si Kristo munaog sa kalibutan, baguhon kanya, tagaan kanya glorified, incorruptible body. Ana nga time mga igsuon, makabaton kita og perfection sa atong hunahunag kasing-kasing. Limpyo na kita sa mga sala o ang power of sin, ang presence of sin, wala na sa atong kinabuhi, kay nakabaton na kita og new body, glorified body. Sure gid na mga igsuon. Sure gid na. Dili ka magpabilin nga ingon ana imong kinaiya igsuon ko. Ikaw kung Kristohanon ka nga tinuod, medyo libakira ka karon sa future, dili na kalibakira. Kay tapuson sa Ginoo iyahang gisugdan nga gibuhat sa imuha. Tapuson na niya. Sure gyud. Mo na nga, of course, dili mawala ang kaluwasan kay tapuson man sa Ginoo ang iyang trabaho sa imuha. Dili man niya putlon nga, putlon na ko ang trabaho sa imuha. Kung dili iyan tapuson. Kung ikaw, badlungon ka nga Christian, para nga ma-change day by day ka, tagaan ka sa Ginoong disiplina aron mabag-o ka.